Pamisa alang sa kalag ni Narciso, Juanaria, Pepe, Dionisio, nagpamisa Judalin, Alipoyo. Pamisa sa makalag ni Eleuteria, Urbano Sr., Urbano Jr., Manuel, Lilia, Laising, Sang, Niño, Niña, Arcangel, Angel, nagpamisa Laihi family. Pamisa sa makalag nila ni Ede, Dailinda, Porfirio Sr., Porfirio Jr., Abner, Roldan, Rodolfo, Nelson, Nestor, nagpamisa Ravidas family. Pamisa ala sa kalag nila ni Wilfredo, Priscilla, Paquito, Constantino, Thelma, Rene, Alexander, Olive, Trinidad, Teresita, Leopoldo, Abraham, Quirino, Lucia, Melbert, Aurelio, Tommy, Oliver, Rosibilla, Mario, Jerry, Aurelia, o sa tanang kalag sa purgatorio, nagpamisa Merlin and Obet de la Cruz. Alang sa birthday ni Raquel and Toribia nga mihalin na o sa makalag nila ni Eleuterio, Imperatriz, Pipito, Sito, Aloha, Lilia, Mussolini, Dominico, Remedios, nagpamisa Tata Entig. Pamisa sa kalag nila ni Ricardo, John Luis, Igong, og ang tanang kalag sa purgatorio nagpamisa LC Pilo. For the souls of Bernardino Sr., Bernardino Jr., Melanie, Bernarda, Tiga, Alan, Raul, Raquel, Flor, and also si purgatorio nagpamisa Gloria Yu. Pamisa sa kalag ni Vitiliana o Susana, naghalad Aurelia Alison. Pamisa sa kalag ni Eduardo, Marcelo, Evangeline, Manju, o Manho, Felisa, Lamberta, Januario, Magdalena, Miguel, Juanito, Jesosa, Gertrudes, Emiliana, Benjamin, Pilahio, Maria, Alejandro, and all souls in purgatory offered by Chris Austria. Pamisa alang sa makalag nila ni Eugenio Sr., Joscora, Teodoro Sr., Narcisa, Rodrigo, Irene, Nazarene, Milagros, Alfredos Sr., Babylin, Judison Sr., Benito, Micronia, Nino, Pedro Jr., Marlon Galvez, nagpamisa Jing Bautista. For the souls of Vincent, Teodora, Arnel, Anisita, Andres, Sinoviva, Alicia, Rolando, Flora, naghalad Marilyn Castroverde, Rosalejos. Pamisa sa kalag ni Simeon o Digna, ang naghalad, Mrs. Mary Joy Bernales. Pamisa sa kalag nila ni Franrico, Helberta o Gelberta, Constancia, Pablo, Rosalia, Gabriel, Inocencio, Mila, Mario, Felix, Leoniso, Edsel, nagpamisa Franny. Pamisa sa kalag ni Quinten Jr., Marivic, Sonia, Sosan, Catherine, Boy Selma, nagpamisa Jovelyn Apinardo and family. Pamisa sa kalag ni Rolando, Florencia, Quentin Sr., Ricky, Josefina, nagpamisa Jovelyn Apinardo and family. Pamisa sa kalag ni Batiliano, naghalad family. Pamisa sa kalag nila ni Hinara, Pedro, Terence J., Chufila, Quentin, Severina, Silverio, Agustin, Esther, Teresita, Romulo, Jose, Wilfrido, Joseph, Jose, Wilfrido, Herminia, nagpamisa J.R. Bosa. Pamisa sa kalag nila ni June, Jason, Robin, Rowan, Rowell, Rodi, Tito, Linda, Dexter, Vida, ang nagpamisa, O'Neill.
Pamisa sa alang sa makalag nila ni Bernardino, Atiliana, Justina, Ernesto, Jesus, Esmeraldo, Solia, Victoriano, Dominga, Jerry, Matias, Julio, Timoteo, Ropina, Albino, Fortunata, Berting, Gabino, Elpedia, Bitinia, Margarita, Rainiri Senior, Rainiro Senior, Sosimo, Predo, nagpamisa gikan sa Donal family. Misa pasalamat sa mga grasya na dawat sa Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, ug kang Mama Mary, Santa Carmen, tanang mga santos ug santas sa kalangitan, tanang kalag sa purgatorio ug sa kalag nila ni Ricardo, Elioticla, Bonifacio, Anselmo, Rami, ang naghalad, Rakasa family. Alang sa kalag ni Earl Niña, Adela, Espiridion, Juan, Juliana, Mario, Norberto, Conrado, Rodrigo, Francisco, Crisanta, Rufino, Marcelina, Jeremia, Chupilo, Aleo, Gregorio, Joaquina, Sergio, Aurora, Cindy, Amado, Teresita, Servando, all forgotten souls in purgatory, naghalad, Gerardel and Kevin, De La Fuente and Hernani family. Pamisa sa mga kalag nila ni Esmeraldo Senior, Esmeraldo Junior, Delphine, Gina, Cecilia, Momoy, and Panyang, Mario, Belia, Carmen, Bingbing, Rufino, Anonymous, naghalad. Pamisa sa kalag ni Godofredo, Evacuesa, Ed, Hazel, Lori, Juanita, Grayson, Blaine, David, Leo, Ted, Masing, Tatong, John Ray, Grimes, or Grimis, Edna, Carol, Wyeth, Melton, Stephanie, Ever, Vivian, naghalad, Nessie, Lagarto. Pamisa sa makalag nila ni Marcos, Barbara, Cornelia, Milicio, Remedio, Binita, Boy, Jose, Tening, Mirna, Pedro, Serena, Nildo, Florenda, Marisa, Emedita, Anselmo, Demetria, Macrina, Celestino, naghalad, Serena, Lagarto. Kini nga misa atong ihalad alang sa katuyuan sa atong Santo Papa Leo 14, sa atong Arsobispo sa Sogbo, Most Reverend Alberto S. Uy, o sa atong Cora Parroco, Reverend Father Flomencio Ongmen Mahusay. Mag-ampo kita tinabangan usab sa atong mga patron, San Roque o San Vicente Ferrer, aron dadong nga to sa Dios ang atong mga kabalakaw panginahanglan. Lakip ang mga hangyo sa pag-ampo na dawat sa parokya. Palihog mangluhod alang sa pag-ampo sa dili pa ang santos nga misa. Sa ngalan samahan sa Anak Espiritu Santo. Amen. O Hesus ko, pinaagi sa putli uyangot kasing-kasing ni Maria Santissima, ihalad ko kanimo ang ako mga pag-ampo, buhat ko, kalipay ang mga pag-antos nining adlawa, uban sa santos nga misa sa tibuok kalibutan. Ihalad ko sila alang sa katuyuan si mahal kasing-kasing, aron maluwas makalag o kabayaran ang mga sala. Ihalad ko sab sila alang sa katuyuan sa mga obispo kaparian, ilabi na sa mga apostolado sa pag-ampo, nga magkayusa ang tanang mag-Kristiyano sa tibuok kalibutan. Amen. Pag-ampo alang sa proseso sa kamisasyon ni Halangdon Teofilo Kamomot, makagagaham kanunay nga buhing Dios. Ang imong grasya o gugma alang kanimo, mao ang naghimo si imong alagad. Halangdon Teofilo Kamomot, sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo, isip pari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ubang gihatagon sa gugma alang sa mga kabus o sa mga nanginhanglan. Itugot nga ang iyang hiyas, maghatag sa tanan makanunayong panig-ingnan, ug makita sa simbahan nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Mapabsanong kaning nangaliubo kanimo, nga imong itugot kanamo kining among gipangayo.
Sa ngalan ni Kristo among Ginoo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayngon sa langit. Alano namo sa matagad law. Pasaylo kami sa mga sa. May nagapasaylo kami sa nakasala ka na. Pili mo kami tugyan sa panulaw. Hinunuwa luwasa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mababae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iampo mo kami mga makasasama. Karunong sa oras sa aming kamatay. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan ka ng sige hapon. Uwigan ang may katapusan. Palihog manindog alang sa Regina Celli. Rain na sa langit, paglipay, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Diyos. Hallelujah. Pagsadya o paglipay, Birhen Maria, Alleluia. Ay tinuod na nabanhaw ang Ginoo. Hallelujah. Mag-ampo kita. O Diyos, na tungod sa pagkabanhaw sa imong anak na si Jesucristo, among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot nga muyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Birhen Maria, nakaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan ka ng sige hapon. Tuwigan ang katapusan. Sa ngalan samahan sa anak Espiritu Santo. Amen. Palihog mga lingkod, may gabi po usab, may igsoon ko ni Kristo, aniya katakaron sa atong ikaupat nga adlaw sa atong Nobena Misa. Atong pilgrims nagikan sa Don Vicente Rama Memorial Elementary School Administration, Faculty, Staff, and Pupils with GSPTA officers, Legion of Mary, and Area 4 Chapels, Ixobil, Villa Sakati, Lower Sakati, Kauswagan, Lower Kauswagan, Abiliano sa Compound, Santo Niño Community, and Kabulacan. Atong choir from Living Flame of Love, atong mass sponsors karong adlaw, Mrs. Marcy De Chosa and family, Mrs. Juliet Gerard and family, Mr. and Mrs. June Alerta, World Apostolate of Fatima, Miss Maria Cristina Yan. Ato ang mga kaparian nga mo celebrate sa itong misa, ato ang resident priest, Reverend Father Nomil Rico Arsolon, kuyog sa itong mass presider, Reverend Father Junel Fuentes, palihog manindog.
Sa ngalan sa Samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, maayong gabi kanatong tanan, kung Father Nash. Aniya kita karon sa ika-upat nga binaryo. Painungod sa atong mga balaan ng Santos. Senyor San Roque, Senyor San Vicente, o pinungod usab sa pagkakaplag sa Santa Cruz. Mga isunod ni Santo sa Misa atong ipadala sa Ginoo sa tagsa nato ka mga katuyuan, isalig nato kaniya ang atong mga problema, ang atong mga panghinao, atong mga gilauman. Aron nga sama sa pagkakaplag sa Santa Cruz, kita usab makakaplag og kabuluhan, meaning tanan nga atong mga nasinati. Ug sama sa mga santos nga ato sa magisaulugan karon, kita usab magmabungahon dinha sa atong panaw isip nga magtotoo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan ang takita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon ang takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Kami
magampo kita. O Dios, sa pagpaubos sa imong anak, imong gibangon ang napukan nga kalibutan, ihatag sa imong mga magtutuo ang santos nga pagmaya, aron kami nga imong giluwas sa kaulipnan sa sala, makapahimulos unta sa mga kalipay nga dili matapos. Kini ang gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog haribang kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nakabalita ang mga apostoles ug ang mga kaigsuonan sa tibok Hudiya nga ang mga dili Hudiyo midawat usab sa pulong sa Dios. Sa pag-adto ni Pedro sa Jerusalem, ang pundok sa mga Hudiyo nga uyon nga ang mga dili Hudiyo padawaton sa seremonyas sa pagtuli, misaway kaniya sa pag-ingon. Nganong miadto ka man sa mga dili Hudiyo nga wala pa matuli ug nakigsalo kanila. Busa, gisaysay ni Pedro kanila ang tanan nga nahitabo sukad gayod sa sinugdan. Siya miingon, "Nagampo ako didto sa syudad sa Jope ug nakakita akong panan-awon. Nakita ko sa maong panan-awon ang ingon sa usa ka dakong panapton nga pinaagi sa upat ka iskina niini, gitunton gikan sa langit ug mihunong kini tungod nako. Akong gisusi pag-ayo ang sulod niini ug nakita ko ang mga mananap nga tag-upat og tiil, mga hayop ug mananap nga nagkamang ug ihalas nga mga langgam. Unya nakadungog akong tingog nga nag-ingon, Pedro, tindog, pag-ihaw ug kaon. Apan mitubag ako, dili ko Ginoo, kay sukad masukad, wala ako makakaon ug bisan unsa nga mahugaw. Ang tingog misulti na usab gikan sa langit. Ayaw isipa nga mahugaw ang giila sa Dios nga malinis. Makatulo kini nahitabo ug unya ang panapton lakip ang tanang sulod niini gibalik ngadto sa langit. Ug niadto gayong higayuna, tulo ka tawo gikan sa Cesarea nga gisugo sa pagkuha kanako miabot sa balay sa akong giabutan. Ang espiritu misulti kanako sa pagkuyog kanila sa walay pagpanuko. Kining unong kaigsuon nga taga Jope mikuyog usab kanako ngadto sa Cesarea ug kaming tanan midayon sa balay ni Cornelio. Unya iyang gisuginlan kami mahitungod sa anghel nga nakita niya nga nagtindog sulod sa iyang balay ug miingon kaniya. Pagsugo og mga tawo ngadto sa Jope ug ipakuha si Simon ang gianggaag Pedro. Siya may mensahe nga makaluwas kanimo ug sa imong panimalay. Ug sa pagsugod na kugsulti, mikunsad kanila ang Espiritu Santo sama sa pagkunsad niya kanato sa sinugdan. Unya, nahinumduman ko ang giingon sa Ginoo. Si Juan nagbunyag pinaagi sa tubig, apan bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Tataw kaayo nga ang Dios naghatag sa mga dili Hudiyo sa samang gasa nga iyang gihatag kanato sa atong pagtuo kang Hesukristo. Nan, kinsa man ako nga magpugong sa Dios. Sa ilang pagkadungog niini, mihunong sila pagsaway ug gidayeg nila ang Dios sa pag-ingon. Ang Dios naghatag usab diay ngadto sa mga dili Hudiyo
sa higayon sa paghinusol aron sila maluwas. Ang pulong sa Ginoo. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Sa buhi nga Dios. Sa masalagsaw nga nangandoy sa pagginagan sa mga tubig. Ang ako nga kalag nangandoy kanimo, O Dios. Giuhaw ang akong kalag sa Dios, sa buhi nga Dios. Ano sa aman ako mo adto mo tanaw sa naong sa Dios. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Ipadala ang imong kahayag ug ang imong kamatinumanon. Sila ang magtultol kanako ug magdala kanako ngadto sa imong balaang bukid. Ngadto sa imong puloy anang. Unya miadto ako sulod sa altar sa Dios. Ang Diyos sa akong kalipay o kasadya. Unya magpasalamat ako kanimo diha sa altar. O Diyos, akong Diyos. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan.
Si Jesus niingon, "Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan lamang mudagan inikakita niya sa lubo nga nagpaingon na kanila. Kay dili man siya maayong magbalantay og tag-iya sa karnero. Busa tukbon sila sa lubo o patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan sanglit sinuhulan man lamang ug walay pagtagad sa mga karnero. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga ang amahan nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan, nakaila usab ako sa akong mga karnero ug sila nakaila kanako. Ug ako andam sa pagpakamatay alang kanila. Ako adunay ubang mga karnero nga wala may sakop niining turila. Kinahanglan dad-un ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan higugma kanako kay ako andam man pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Magpakamatay ako sa kaugalingon kong pagbuot. May gahom ako sa paghalad sa akong kinabuhi. Ug may gahom ako, usab ako pagbawi niini. Kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong gabi ka na tong tanan pag-usap. Mangutana ko. Kinsa may ganahan nga mamahimong santos dinhi ninyo karon pataas ang kamot. Ha? Wala ganahan? Ha? Be, ay kahadlok, no? Kinsa may ganahan nga mamahimong santos pataas ang kamot. Kagamay naman. Asa naman yung uban? No, naadere. Ha? Ngano man yung uban, no? Gamay rin ko kung nakita nagpataas. Ang uban, nganong wa mo pataas na hadlok mo, makita mo sa inyong silingan. Ganahan na himong santos, pero di bakira. Ganahan ko ng himong santos, pero chismosa. Ganahan na himong santos, pero pala utang, di kibong bayad. Ha? Karungon tanibe. Ganahan mo mahimong santos tanan, dili ba? Ayaw huna-hunaa ang istorya sa uban. Ayaw padala sa ilahang mga unsaman, panaway, sa ilahang mga libag. Ang importante, ana-ana sulod sa atong kasing-kasing ang kanang kagustuhan nga mahimong santos, mahimong balaan. Abi niyo mga igsoon, muna ang usa sa mga tema sa tuwang mga pagbasa karon. Kung inyong minumduman, pagbalik, si Pedro sa itong unang pagbasa, gi-question ang iyang pakiguban ngadto sa mga hintil, kadto sa mga dili Hudeyo. Nganuman, kay kini mga tawhana, kini mga hintil, sila maning mga gi-consider nga sinalikway. O para sa mga mata sa mga Hudeyo, kaning tawhana ang mga dili magtutuo. Ang nagtuog mga Diyos-Diyos. Muna gi-question si Pedro sa iyang mga kauban, ngano nakiguban man kanila? Nga dili magparail ang kaluwasan. Unsay tubag ni Pedro? Nakakita siya og pananawon. Og iya sad nga nasabtan ang giingon sa Ginoo dinha sa iyang pananawon. Pamunyag kamo. Bunyagi sila aron sila mutuo kanako. Og ngadto niya nasabtan nga ang kining tawag sa pagkabalaan, kining atong pagtuo nga ato ang gihuptan karon, dili lang jay para nato, kundi para sa tanan. Ilakip na sila nga atong gituuhan nga libakira. Ang kaluwasan
dili lang kay para nato nga magsigsimba. Ang kaluwasan gitanyag usab ngadto sa mga sugarol. Ang kaluwasan gi-offer usab ngadto sa mga kusog mo chismis. Ang kaluwasan kining pagtuo para natong tanan. O gani gipamatud-an ni sa atong ebanghelyo. Si Jesus mao ang maayong magbalantay. Nga kung ato nang hinumduman ang kanang sambingay mahitungod sa maayong magbalantay, no? Makinumdum ta sa gingon nga si Jesus nigawas sa panon nangita sa katong usa nga nahisalaag. Ihang gibiyaan na katong 29 ka buok nga nabilin aron lang sa pagpangita sa nawala. In short, kining pagkabalaan nga mao akong gipangutanan ninyo ganiha. I-offer na sa tanan. Mga igsoon, very rich and deep kayo ng pulong nga pagkabalaan. Ug daghan kayo na siya nga mga nuances, no? Kita ganahan ta mabalaan, right? Usa sa atong andamon kung kita ganahan nga mabalaan sama sa atong mga santos nga ato ang gisaulog karon. Kay bawta mo antos. Kung kita ganahan nga mamahimong santos, balaan. Kay bawta mupuyo og kinabuhi nga naay sakripisyo, pagpasensya, pagsabot, pagpasaylo. Kay ngano man, ang kining panaw or ang dalan sa pagkabalaan, dili man lang easy life. Ang kining dalan sa pagkabalaan, usa ka kinabuhi nga puno og sakripisyo, puno og pagsulay. Gani, mo ni nasinati ni San Roque o ni San Vicente Ferrer sa panahon nga buhi sila o nitubag sila sa tawag sa pagkabalaan. Si San Roque kaniadto, gisalikway siya. Pero bisan tuod ni anak, nipadayong gihapon siya sa pag-amuman sa mga masakiton sa panahon sa pandemya. Ug dili lang yung nakutubra din ha. Nagpadayong gihapon siya sa pagsunod sa tawag sa pagkabalaan bisan nga siya na mismo ang kasakit. Si San Vicente, usa ka preacher. Bisan og daghang mga tao ang wala mo angay niya, bisan gibibiyayan na siya tungod sa iyang pagsangyaw sa pulong sa Dios, siya nagpadayon gihapon. Kaya nasayod man siya sa kahulugan ni iyang mga pagsikripisyo. Nasayod man siya sa lintunganay ni ining tanang iyang mga pagantos. May igsoon, kita aduna sa mga gipang sinati nga mga kalisdanan. Ang uban nato diri nag-antos siguro sa mga pipila ka sakit. Ang uban nato dinhi nag-antos sa nabuwag or broken family, no? Di maayong relasyon. Ang uban nato dinhi nag-antos sa kakuwang, sa daghang mga butang o sa daghang mga panginahanglan. Daghang mga pag-antos, daghang mga pagsulay. Don't think of these as curse or as silo. You are in the place that calls you to be because God sees. And that only through that nga ikaw mamahimong lig-on, makapalawom sa iyong relasyon sa Ginoo. Ikaw mamahimong balaan.
Now, there is that also another aspect of this calling to universal holiness. Kadaghanan na to, may ingon nga, Father, makasasa mo ko, Father. Father, daghanan mo ko nabuhat nga di maayo, Father. Aduna na pa ba ko'y chance, Father? I doubt. No? Makadungog ko na daghan sa kumpisalan. Father, ang akong sala, Father, kay ambot lang, nagpatong-patong na ni Father. Father, ang akong last na kumpisal, Father, 20 years ago, Father, mapasaylo pa ko sa Ginoo, Father. My dear friends, the call to holiness is for everyone, regardless of the past. I don't know if you're familiar with this person, Donald Calloway. Donald Calloway, actually karon pari na siya. Pero sa panahon nga batanon pa siya, usa siya ka delinquent, drug addict, sud gawas sa juvenile nga prisuhan. Pila ka tuig siyang pagka-teenager, siya gahig-o, di mo sunod. Sa mga mando siyang mga ginikanan, pasaway. One day, nakakita siya sa libro ni St. Dominic Savio. Nakuryoso siya. Gibasa niya, o sa hinay-hinay, nausab ang iyang kasing-kasing, nausab ang iyang panlantaw sa kinabuhi. O siya nahimong pari. Imagine that. Grabe ang iyang turn. Grabe ang kausaban. Si Dimas, si Saint Dismas, no? Nga mao'y gitawag sa simbahan nga na himong unang santo. Makasasa, kawatan, maubitong nga gilansang siya uban ni Jesus dito sa krus. Kaya ang kanang krus, usam na kasimbolo sa, usaman, kauwawan. Simbolo sa o gamit para sa pag-execute sa mga kriminal. Pero dito sa krus, siya naluwas. Pinaagi sa saad sa Ginoo. Kay nga naman, nag-usab man siya. Ana may kagustuhan. Muna ganihan ang utana ko ninyo. Gusto ba mo mahimong balaan? As long as there is that willingness in you to be holy, God will give you the grace. And God will make that grace fruitful in each one of you. Para nga kamo makalahutay sa tawag sa pagkabalaan. My dear friends, holiness is not for those who are already perfect, or is not for those who live a perfect life. If Father Donald Calloway can go from rebellion to priesthood. If Dismas can go from a thief on the cross to becoming the first person to enter the paradise. If Saint Vincent Ferrer and Saint Roque, San Roque, were able to rise from the imperfect situation that they are in, then sainthood is not about clean past. It's not about having perfect life. Sainthood is about having a turning heart. Kanang kasing-kasing nga kay baw mulingi kung tawago na siya magbalantay sa iyang pangan. Kanang kasing-kasing nga manumbaling musanong sa tawag sa nangita nga magbalantay.
kanang kasing-kasing nga mag-usab, kanang kasing-kasing nga mangandoy o kausaban para sa kinabuhi. Ang kabalaan para kanatong tanan nga nangandoy. Ang kabalaan para kanatong tanan nga mituo o misalig sa Ginoo. Mga igsoon, di man jud ikalimod, no? Nga ang nato ang tawhanong realidad usahay mo'y magpugong nato sa kanunay nga pagtanaw sa inana nga perspektibo. Naamo yung mga times nga mawagtangan ko tagana. Na yung mga times nga ma-frustrate ta, ma-discourage ta. Timan ini. Ang Ginoo magpadayon yun na sa pagpangita nato. Magpadayon na sa pagtawag nato. God will meet us where we are. God will meet us in our pain, in our frustrations. God will meet us in our weariness, in our insufficiencies, in our emptiness. Kaya ang Ginoo nangandoy man sab nga babalaan ta. This vocation to holiness is God's calling. But this vocation to holiness as well should be responded, cooperated by us. Akong balikon. Si San Roque, San Vicente Ferrer, no? Wala yun na sila makabatunog, nito kaya nga kinabuhi. Nag-suffer sila. Let that be our example. Let that spark a deeper faith in us. Masilang pag-antos sila na balaan. Kita sa atong tagsatagsa ka mga sitwasyon sa sirkumstansya, naata din ha, kay tungod adunay purpose ang Ginoo. May we be able to find that purpose in God's perfect time, in God's grace. Aron sama sa cross nga simbolo sa kamatayon o kauwawan, ang atong tagsatagsa ka mga cross, mamahimusad nga hinungdan sa atong kabalaan. Amen. Mga igsoon, magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga tungod niini iyang nahingapin nga grasya pinaagi sa pagpangama ni San Vicente Ferrer ug San Roque. Busa moingon kita, Ginoo kaluyi kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo o mga kaparian, nga magmatinud-anon sila sa pagpangalagad sa panon nga gitugyan sa ilang kamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Alang sa katawhan sa matag nasod ug pinulungan, nga makakaplag na sa kagawasan ug kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Alang sa tanan nga nagkinahanglan ug kaluoy ug pasaylo sa Dios, nga pinaagi sa pagpangama sa atong mga patron, ipadagayday unta sa nabanhawng Kristo ang iyang naghingapin nga gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Alang kanatong tanan nga sa kanunay magbaton kita og lig-on nga pagtuo ug kusog sa pagkahimong saksi sa pagkabanhaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Alang sa sulugon sa Dios, halangdon Teofilo Kamumot, obispo,
nga mabayaw na sa kanlungganan sa altar, magaampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga sponsors niining May Fiesta 2026, nga mahatagan sila sa Ginoong mga grasya ug maayong panglawas, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga igsuon nga mihalin na, nga makadawat na unta sila sa ganti sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. O Ginoo, dungga ang amo mga pag-ampo, ug liguna ang amo pagtuo sa kanunay, magmalipayon kami nga magsangyaw sa imong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod, akong giyawag atong pilgrims, Don Vicente Rama Memorial Elementary School Administration, faculty staff and pupils, with GSPT officers, Legion of Mary, Area 4 Chapels, Exobel, Villa Sakati, Lower Sakati, Kauswagan, Lower Kauswagan, Abiliana sa Compound, Santo Niño Community and Kabulacan, kuyog sa atong mas sponsor, Mrs. Marcy De Chosa and family, Mrs. Juliet Girard and family, Mr. and Mrs. June Alerta, World of Postrato family, and Miss Maria Cristina Yang sa atong operatory. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako kang inyong sakripisyo, dawato nung ta sa Diyos nga amahan, magkagagahong sa tanan. Dawato ng taas sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa iyong ngalan. Galang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata ang mga halad sa simbahan nga nagmaya,
sa mga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kalipay, ihatag usab kaniya ang bunga sa kalipay nga tunhay. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaay kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud, nining may mayaong panahon sa pagkabanhaw, kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya ang among karaang kaalaot na tapos na. Usa ka kalibutan nga nagunob, gibag-o. Diha kang Kristo, gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod ni ini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Pag-usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-an. Kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, o Panginom kamo nga tanan, di ka niini. Kay kinimo ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandong sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang o moalagad kanimo. Imo ang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagawang amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita ngadto sa samahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ini panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanino. Ipakita ta nga atong pag-inigsuunay.
Kini mo, Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bula nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko ang ngayong makalawat kanimo, apani pamulong lamang mamaayo ako.
magampo kita. Kaluy pagtanaw, Ginoo, kiningi mong katawhan, sanglit gibago mo kami pinagi sa mga misteryo sa Pasko. Itugot nga makadangay kami sa imaya sa pagkabanhaw. Kini ang gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod. Paibalo, sa matag adlaw hangtod sa Mayo 2, ang atong rosaryo pagkahimon sa alas 5 sa hapon ug sa alas 6 sa gabi ang ang nobina misa agig pagpangandam sa atong kapistahan sa atong mga patron, San Roque, San Vicente Ferrer ug ang pagkakaplag sa krus. Sa Mayo 3, mauna ang kapistahan sa atong mga patron nga atong Pontifical Mass pagkasaulugon sa alas 9:30 sa buntag. Akong usbon ang ato ang Pontifical Mass pagkasaulugon sa alas 9:30 sa buntag. Ug ang mo preside niini nga ato ang kalahurong Arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto S.O. D.D. Sa Mayo 16, Sabado, sa aluna hangtod sa alas 4:30 sa hapon, ang ato ang General Assembly. Giyawag ang tanang officers from President down to Westi sa tanang mga chapels, mandated organizations and ministries, area coordinators of PPC Ixicom sa pagtambong. Ugma, Abril 28 sa atong ikalimang adlaw nga nobina misa, atong pilgrims nagagikan sa 2,000 Hail Mary and Divine Mercy Group of Prayer, Barangay Cute Council and Staff, Barangay Cute Senior Citizens and Area 5 Chapels, Gutchan Subdivision, Cute Proper, Kida, Suran Urbanpur, Bacalso Compound, Lower Ginis, Bugorigla, Bugubil, and Ibyang. Atong choir ugma, ang Couples for Christ. Atong mass sponsor, Mr. and Mrs. Roland Montes and Couples for Christ. Atong mass presider ugma, si Reverend Father Leo Aporbo, TOR. Ining bahina atong pasalamatan ang atong mga kaigsuunan nga mihatag sa ilang oras katakos bahandi og pagsalig aron magbalampuson ang atong ikaapat nga adlaw nga nobina misa. Special thanks to Honorable John Tumolak and Barangay Busak Pardo, BPSO and DIPER, Mr. and Mrs. Benjamin Ardenesa, Wardenesa Printing Services, sa atong altar decoration sponsors, Mrs. Marcy De Chosa and Holy Cross Paris, Santo Duca Lungsod Reflexologist, and Louis Culiera. Okay. Ato sang pasalamatan ato ang mga pilgrims, ang Don Vicente Rama Memorial Elementary School Administration, faculty staff and pupils with GSPT officers, ang ato ang Legion of Mary, Area 4 Chapels, Exoville, Villa Sakati, Lower Sakati, Kauswagan, Lord Kauswagan, Abeliano sa Compound, Santo Niño Community, and Kabulakan. Sa ato ang mga mass sponsor, Mrs. Marcy De Chosa and family, Mrs. Juliet Girard and family, Mr. and Mrs. June Alerta, World Apostolate of Fatima, Miss Maria Cristina Yang. Sa ato ang liturgical servers, atong choir from Living Flame of Love, sa ato ang mga lectors, Cantor of the Psalms, sa ato ang mga usherites, gift bearers, sa ato ang liturgical arts and environment ministry, digital communications ministry, Ministry of Altar Servers, extra ministers of Holy Communion, o kaninyong tanan nga mitambong sa ato ang ikaapat nga adlaw nga nobina misa. Sa wala dinhi o dili makaanhi, daghan kayong salamat kaninyong tanan. Tagatong masipang pakpak atong kaugalingan. Ato sang pasalamatan ang ato ang resident priest nga ni celebrate karon, Reverend Father Nomel Rico Arsalon. Tagatong masipang pakpak, pasalamat. O sa ato sang pasalamatan ang ato ang mass presider nga nagpangutana kanato pagsugod. Kinsay ganahan masantos nato dinhi karon or ganahan mabalaan. Kay kining pagkabalaan gi-offer sa tanan pero dili easy life. Kinahanglan ta magantos, mopuyo og kinabuhi nga naay masakripisyo, pagpasensya, pagsabot, pagsulay. Naghisgot sad siya nga holiness is not for those who are already perfect or for those who live a perfect life. Kaya ang holiness or sainthood is about having a turning heart. Kanang kasing-kasing nga kahibaw mulingi kung tawgon na kita sa atong magbalantay sa atong pangan. Kanang kasing-kasing nga manumbaling
musanong sa tawag sa nangita nga magbalantay, kanang kasing-kasing nga mausab, kanang kasing-kasing nga mangandoy o kausaban para sa kinabuhi. Kay ang kabalaan para kanatong tanan nga nangandoy. Ang kabalaan para kanatong tanan nga may tuo ug misalig sa Ginoo. Kay ang Ginoo nangandoy nga kita mabalaan. Ato ang mas presider, ang director sa Cebu Archdiocese Digital Communication Ministry, of the same time, Secretary to the Archbishop of Cebu, Reverend Father Jonel Fuentes. Tagantong masipang pasalamat. Palihog, manindog, before nato dawaton ang katapusang panalangin, ato sang pahinungdan ang atong mga patron, musinggita sa makusog. Viva Señor San Roque! Viva Señor San Vicente! Salve Santa Cruz! Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kaninyo ang Diyos makakagawong sa tanan, ang Amahan, ng Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dala ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Akong giyawag ang ato ang mas sponsor o ang pilgrims for documentation. Mas sponsor? Palihog. Mrs. Marceline Chosa, Mrs. Judith Gerard and family, Mr. and Mrs. June Alerta, World Australian Paterna, and Miss Maria Cristina niya. Palihog ko doon sa Tuban. World Australian Fatima. Ang gihawag ato ang mga pilgrims. Don Vicente Rama, faculty, staff, pupils, GSPT officers, Legion of Mary. Area 4 chapels, Villa Exoville, Villa Zacate, or Zacate Casual, and Roy Casual. Liturgical servers. Awas.